Usa ka basihan na sa mga manginabuhi sa Santo Niño ang pag-ilis sa biste o paglimpyo sa mga imahin sa balaang bata. Alang sa mga deboto, pinaagi kini o pinasikad kini sa pasalamat sa balaang bata. Ano ang report? Naabtan mo kining babae nga nikuha sa imahin nga iyang gipaayo o gipailisan ang biste samtang naghatod usab siya og lain. Ang ubang imahin gipadala sa iyang mga kauban aron mailisan ang sapot niini. Samtang ani ay usa ka deboto nga giatangan gyud ang pagpagwapo sa iyang ninyo. Gusto niyang masayran ang detalye sa nalimpyuhan nga imahin. Gihimo nila kini tungod sa pasalamat sa Batang Hesus. Mayalang lawas, gaan pag daghang negosyo ang amo probuyag. Pasalamat lang pirmi. Dili lang nako sa tanan, anak. Pila ka oras naghuwat ani? Naghatod ko sa kong anak, nilahos ko diri mga 8 na nako diri. Matod sa mga nanglimpyo ug nag-ilis sa mga imahin nga sagad sa mga nagpailis kanila mga suki na. Gawa sa kita malipay ra usab sila kay makaserbisyo sa sama nila nga mga deboto. Labi na gyud sa Batang Hesus nga naghatag kanila sa kinabuhi ug panginabuhi. Mao ni akong gibuhi sa akong pamilya. Kaya para na-adjust sa like guide nga sunod sila nako. Sukat sa akong pag-abot, mao na dyan akong na trabaho. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.